salamat Lord dining kahaponon nga din o Dios ania ikaw niini nga dapit Lord ang imong tingog among nadungog karon o God. Nga Lord ni response ka karon Lord sa amo ang inong mga yango mo kanimo dining kahaponon among gideclare Lord nga ang tanan karon Lord nga mga declaration tanan karon nga imong bisod sa imong pulong manghitabo nini nga dapit mo Lord among inong duman kini nga adlaw o God. Nga mao kini ang imong adlaw Ginoo nga imong gideclare nga imong panalanginan kini Lord ang iblawan Forsberg Gospel Church of God Lord. Uban sa mga membro nini Lord nga niya karon Ginoo. I-bless kini nga mga membro karon Lord nga niya nagausa sa ilang mga kamot Lord aron sa pag-andam sa pagdawat sa panalangin. Aron imo silang gamiton nini nga dapit o God. Lord among ginahangyo o God Lord ang imong presensya karon nga ikaw mao Ginoo mamuhat sa tanang panalangin. Lord among ginahangyo ang imong manlulunda ng mga milyon na angel magdala karon sa panalangin bahandi nini Ginoo nga dapat Ginoo nga wa man namo makita kay nagsugod sa espiritual may mong literal kini nga panalangin Ginoo imbes ang tanan Lord gikan sa imong alagad Lord nini nga simbahan sa Kiblawan Fortwear hangtod Lord ang blessing magdagay day sa iyang mga katawan o kini karon nga groundbreaking namo Ginoo o sa kini kahandumanan o God Lord gadiin Lord kini nga banner o God Lord nga mao si Jesus Christ Ginoo among pagatukuron kini Lord dili Ginoo Lord at amo Ginoong dinaminikyon mao Ginoo ang musika apan Lord si Jesus Ginoo oy magreigns dili o God nga dapit sa Kiblawan Ginoo among kang iwagayway dili nga dapit sa Kiblawan o God nga Lord nga padaogon dili Ginoo Lord tanan karon nga dina dili nga dapit Lord nga nagkampo kami Lord, nagsimbolo kini nga madaogon ang imong mga katawan. Amo na, o God Lord. Ikaw mo'y magmadaogon sa tanang pamilya ni Lord sa iglesia sa Kiblawan Ginoo. Ikaw mo'y ginong ilang Diyos. Ikaw ang ilang alagaran. Ikaw ang ilang unahon sa kanunay Ginoo. Kay kung ikaw ang ilang unahon sa tanang panahon, ang mga panalangin mudugang lamang kanina Ginoo. O Lord, dili mahihap kini nga mga panalangin. O sugod nining takna Ginoo. Tanan karon nga maga tanom Lord sa bindi Ginoo Lord imong patuboon kini Ginoo ug unsa Lord kini kamauswagon mausab ang among mga simbahan kamauswagon Ginoo ug unsa kini kamauswagon Ginoo nga bini nini nga dapit mausab ang among mga panimalay kamauswagon Ginoo sama kang Elisha o God nga nakadawat siya sa duha Ginoo Lord ka panalangin a double portion of anointing. Lord, if I experience ni sa imong mga katawan, Ginoo, aron ang imong pulong mapofil, O God, Lord, o ikaw, Ginoo, Lord, pagaday, gun, o simbahan, O God. Salamat ka ang tanan among gibuhat karon, O God. Ikaw karon na himuot, Ginoo, Lord, na ikaw ang among ipasinayaan ni ini nga orasa, Ginoo, nga takna, o nining adlaw, O God. Ang tanan alang kanimo lamang, Ginoo. Lord, salamat nga ikaw ang among Diyos, O Yahweh, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac og ni Jacob, God Lord. Ang tanan karon nga niya nakasaksi ni ini. Ibong panalanginan, Ginoo. Overflowing of blessing, yes, Ginoo. And double portion of harvest. In Jesus' name, in Jesus' name. Everybody says, Amen! Amen! Amen. So, ipahid na to sa mga salog naman, kaning field, no, unya, sa mga corner, no? Sige, samtang mag-aawit sila. In the blood of Jesus, we have a victory. Unya, o ato ta sa pagbubo sa mga asin, no? Pagi tanan, no? Kung maaari maigot tanan. Kaya ko, ano, asa to asin. O, raba, ano siya. In the name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, tomorrow will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, shall we go. Than before, in the mighty name of Jesus, we have the victory. Our wonderful.
Apan ang magpugas og daghan pag-anig daghan nga tuod diini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon sa kasulwatan mahinatagon kaayo siya sa mga kabos og nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Amen.